Yan na, mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Webes. Mga biyahe sa mga sakyan ng pandagat sa Cebu City gikan silat. Mga silingang probinsya sa Subo nangandam na subay sa posibleng epekto sa bagyo. Bagyong Basyang posibleng ikaduhang landfall ang Negros Oriental. Og reaksyon sa usa ka tawo dihang hapit na kining mahulog sa gisakyan nga banana boat. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Ubos na karon sa tropical wind signal ang tibuok probinsya sa Subo samtang nagkaduol si Tropical Storm Basyang. Ug tungod sa giisang signal, gipanggaid na ang mga barko sa pantalan, maong daghan ang na-stranded. Ano ang report ni Nico Sereno? Tungang gabi kaganiha kini ang naabtanamo sa pantalan sa Sugbo. Gipangsirad ana ang gate sa Pier 1 ug Pier 3 tungod sa kanselasyon sa mga biyahe. Pasado las 11 kagabi, gipagawas ang kamanduan sa Coast Guard, subay usab sa weather advisory sa Pag-asa nga nagpaubos sa Sugbo sa signal number 1. Daghang mga pasahero ang namroblema kay wala makalarga. Sama ni ining 13 ka mga trabahante nga gikan pa sa Negros Occidental, mubiyahe unta paingon sa Bohol. Naakomodar hinuon sila sa gym sa Barangay Tinago. Stay na din sa Tinagong gym. Antayan lang namin yung bagyo na lumabas tsaka kami makabiyahe papuntang buwan. Mahirap talaga pag wala kayong budget kasi mahirapan yun dito. Dire rin mag-stay, namay pom dire. Salamat po mi sa Kapitan dire na nagpakuan sa mga dire. Apan kun ang maong grupo sa gym ni Star, may ubang stranded nga mga pasahero na nga tulog na lang yun mismo sa gawas sa pier area. Nag-folding bed o nagkarto na lang sa may ticketing offices para makapahuway. Kaganihang buntag na abdan sa Balitang Bisdak, kining mga turista nga mupadong unta sa probinsya sa Bohol. Dismayado man, apan wa na sila'y mahimo ug namalik na lang sila sa ilang gipuy-an. Sama na lang nining magpamilya nga gikan sa Poland. We were in Palawan before and it was really good because weather is really good, and now in Cebu it's really how should I say it? It's really big house. We are really scared. We don't know what to do. We hope that we will still enjoy our trip to Bohol and see maybe tarsiers and chocolate hills, and we will just Kining turista gikan sa Germany mupadong unta sa Siquijor apan moagi sa Bohol. Naguol nga dili makaabot sa gikatakda unta niyang tambungan. I would like to go to Siquijor today, but as I found out today, it's not possible because of the typhoon. Oh, really, to be honest, I now think I might just I have my things and leave the Philippines and go to see friends in Kuala Lumpur or something like that, because it's a bit disappointing for me. I'm so sad, yeah. Matud sa Coast Guard, buot lang nilang masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero, busa higpit nga gipatuman ang protocol sa biyahe sa kadagatan kung dunay storm warning signal. Kababayan na planong magbiyahe kaya safe. So magkuhan nga ka, mag-continuous monitoring ka sa una sa Pag-asa. Mag-check naman na natin online kung na-by storm signal, ang kaning atong province ng Cebu, o kung ang mga area kung ang katatagulong. Sa data sa PCG, dunay 632 ka mga stranded passengers sa ilang area. Padayon ang awhag sa Cebu Coast Guard sa mga tao nga dili lang musungasong sa daotang panahon. Uban ni Cleofer Lumayag o Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Subsob ang pagpangandam sa mga residente sa Mandawi City karon nga nagkaduol ang Bagyong Basyang. Ilabi na katong adunay kasinatian ni atong miaging Bagyong Tino. Kundiin, aminado ang mga nabahaan nga may trauma gihapon sila sa ilang nasinati. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa Zone Talong sa Barangay Paknaan, Mandawi City, maaninaw gihapon ang pipila sa epekto sa Bagyong Tino niadtong Nobyembre. Sama ni ining nangagubang mga butang o mga kagamitan. Sa iyang balay na abtanamo, na busy karon si Maribel Cardines sa pagpamutos.
Gisecure niya ang ilang mga sanina o gianam-anam pagpasaka paingon sa second floor sa ilang balay. Paniguro kuno kini kaysa pagkuso-kuso ni Bagyong Tino, lakip sila sa nabahaan pag-ayo. Nga mo mga salina, gipanood po na mong sako. Kay in case of na ay kanang ingoy nga mga bakwit na sa admin niya, ilabi pa ang mga bata. Sa maong bahin sa Zone Talong, may parte sa riprap o flood control project nga wala pa makumpleto. Matod sa mga residente, dinhi nagikan ang tubig gikan sa sapa nga milunop sa kabalayan. Na roman lang mianing ko na sir, tabo sir. Ang dawat mo na yung perminte kung mulapas yun ang kuhan, baha, tubig baha. Wa naman may mabuhat. Sa inyong balay sir, asa ko ito pang baha? Kapit mo doon sundan na sir. Sa 6.5 relocation site gym, nakatent gihapon kining mga pamilyahan nga biktima sa sunog ni adtong Enero 18. Nakamonitor sab sila sa sitwasyon sa panahon. Ug karon nga nang hulga si Bagyong Basyang, nagpangulbaan sila. Ang ilang giistaran nga gym, gibahaan sab ni atong pagbagyong Tino. O gawas ni ana, wala pa sila makatukod pagbalik sa ilang mga balay. Andam gid. Kay para isipti gid na mo mong kinabuhi. Matod sa Mandaue CDRRMO, ubos na ang syudad sa blue alert agi og pagpangandam sa bagyo. Gitugyan nila sa kabarangayan kung mupatuman og preemptive evacuation. Padayon magbinantayon, update dayon ang ilang i-ready sa nila ang ilang mga kabtangan si bakog yun nga naay mahitabo pero ato alas di lang kita mong kumpiyansa. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Bisan pa man kung gikansilar na ang mga biyahe sa kadagatan, human gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang tibuok lalawigan sa Subo sukad alas 11 kagabi, may pipila pa gihapon ka mga pasahero ang namasin nga may biyahe sa mga motorbangka sa Roro Port sa Cordova. Si Ron Mirundina sa report. Kini ang sitwasyon sa Roro Port sa Cordova sa kaganihang buntag. Medyo linaw pa ang dagat, apan nasinati na ang madagumong kalangitan ug kusog nga paghuros sa hangin. Alas 11 kagabi, dihang gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang tibok lalawigan sa Sugbo ug ang halos tibok Visayas nunod sa nagdanga-danga nga Bagyong Basyang. Busa sukad kagabi, gikanselar na ang tanang biyahe sa kadagatan. Ang mga motorbangka nga pang-island hopping gipanggaid na ngadto sa mas tago nga bahin sa barangay poblasyon. Gipanghikling na usab sa mas luwas nga dapit ang mga baroto ug ang mga bangka nga pangisdaan. Apan kaganihang alas 10 sa buntag, may pipila pa ka mga pasahero ang namasin nga makabiyahe. Sama ni Junray nga nagtaksi pa gikan sa Pier 1 paingon sa Roro Port sa panghinaot nga may masakyan pang motorbangka paingon sa Hitafe, Bohol. Nakasakay pa siya og barko alas 8 kagabi gikan sa Calbayog, Samar paingon sa Cebu. Apan pag-abot niya sa Pier 1 aron unta mo sakay og fast craft paingon sa Bohol, wa nay biyahe nga gitugutan. Nanigurado lang ko basig napay wala na cancel ba. Plano na ko mo di ko kasakay dire mo dito ko sa Lapu-Lapu. Ay na ko nagsuon dito. Nakoy kapayan dito. Gawas kang Junray, may pipila usab ka mga pasahero nga alang sa Hilutungan Island sa lungsod sa Cordova ang naabot. Mga taga Hilutungan Island sila nga namalit lang og mga pagkaon sa mainland aron ilang mada sa isla. Aduna usay usa ka pasyente nga na-discharge na sa hospital ug buot na untang iuli sa iyang pamilya sa ilang palimay sa Hilutungan Island busa nagkontak sila og motorbangka gikan sa isla. Dili na mo nag-allow mga passenger, ang amo lang gi-allow kanang lang nagdala og foods, mga tubig. Yeah, kanang emergency cases at ma'am. So pasyente allowed dito siya. Gi-allowed lang kay emergency man na siya ma'am. Nya basin nga komplikado yung sakit so may ipatugtan. Pero kung grabe na gyud ang balod, di gyud na mo na makuha, di gyud na mo tugtan. So pagkakaroon po ma'am, knowledgeable pa man ang kuan pod dagat. Kanang mga gagmayng sakayan nga gikan sa isla man nagdala og mga isda. Amo lang sa nang gitugtan samtang madala pang dagat nga mo biyahe sila. Pero kung kusog na gyud siya ma'am, di gyud na mo sa i-allow. So, kusog man sa langyaling, kung nakabiyahe na sila, nakakusog ng, nasa naabtan sila kusog sa tunga, di na naman na sila pabalikan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.
Siradaan ang Manipis Road o ang Cebu-Toledo Wharf sugod unya sa alas 6 sa gabi hangtod sa alas 6 sa buntag. Samtang mga nagpuyo sa Tent City sa Talisay ipabalhin sa evacuation centers. Si Femery Dumabok sa report. Sugod karong alas 6 sa gabi, dili na paagian ang Manipis Road o Cebu-Toledo Wharf hangtod alas 6 sa buntag ugma. Subay kini sa gipagawas nga threat advisory sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB7 tungod sa mga nasinati nga mga pagdahili sa bato ug yuta sa dapit. Base kini sa gihimo nila nga survey sa lugar niadtong Enero. Sirad-an ang agianan sa bisan unsang klase sa sakyanan tungod sa hulga sa grabing ulan nga dala sa bagyong Basyang. Apan ang pagsirado magpadayon bisan pa mahuman na ang bagyong Basyang, matod sa hepe sa City Toda. Ilang gibutang dito sa ilang report nga di gyud matag-an ang panahon do na gyud mga pagtagak sa mga bato o pagdahili sa mga yuta subay sa ilang gihimo nga survey. So tungod niya na manawagan jud mi sa publiko, tinuod do natay gi-announce kapag sirado alas 6 sa gabi hangtod sa buntag, pero wa na siya magpasabot nga luwas ta panahon sa adlawan. Karon nga nagsingabot ang atong bagyo, mas nisamot ka delikado. Sa ato ang mga talisaynon nga napuyo sa danger zones, palihog lang tama, evacuate probably by tonight or tomorrow morning. Samtang sugod karong hapon, naka-red alert status na ang Talisay CDRRMO, agig pagpangandam sa epekto nga dalaon niya sa bagyong Basyang. Gipahimangnuan na nila ang mga anaa sa coastal areas, sa mga bahaon nga lugar ug landslide prone areas nga magbatngon, ug sa pagpahigayon na sa ilang evacuation. Anda mo sa mga evacuation center sa Dakbayan. Samtang ang kapin sa usa ka gatos sa mga pamilya nga naa sa Tent City sa Barangay San Roque ang ipabalhin sa San Roque Evacuation Centers. Ug ang 40 kapin ka mga pamilya sa Biasong Tent City ang ipahimutang una sa Mohon Evacuation Center. Naalang tayo mabantay ng mga tanod or pulis ba kay ang ilang butang in town nga nay mga bilin. O na sa Tent City. Makasugod sila o ABC meeting as pro ABC president na makasugod sila o iba kunta karon lang hapon. Kay mag-start na sa to ang activation sa EOC together with the barangay nga EOC sad. Uban ni Godfrey Reliano Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nangandam sa posibleng epekto sa bagyong Basyang ang mga silingang probinsya sa Cebu. Ang dugang detalye sa nato sa report ni Nico Sereno. Human gipaubo sa signal number 1 ang Siquijor, biyahe sa mga sakayang pandagat gikansilar karong adlaw. Wala na usab tuguti ang mga mangingisda nga mupalawd. Suspindido usab ang klase sa tanang eskwelahan ug trabaho sa probinsya subay sa mando ni Governor Jake Vincent Villa. Kagahapon pa lang, gipahigayon na sa Siquijor Provincial LGU ang pre-disaster risk assessment aron pangandaman ang epekto sa bagyo. Sa Bohol nga anaa sa wind signal, subsub usab ang pagpangandam. Sa Tagbilaran City gipang tangtang ang traffic barrier sa CPG Avenue aron dili maanod kung makasinati og kusog nga uwan ug hangin. Apil sa mga gitangtang ang mga billboard aron malikayan nga madala sa hangin. Lakip ang Tagbilaran City nga ubos sa signal number 2 nakasinati sa kusog nga bawd. Gani sa barangay Mangga, kisaka na sa taas ug luwas nga lugar ang mga sakayang pandagat. Ug aron dili mabutang sa peligro ang mga estudyante ug magtutudlo, gikan sila ang klase sa public ug private schools sa tibuok probinsya. Subsubsab ang pagpangandam sa Negros Oriental din matod sa Pag-asa, direktang maigo sa bagyong Basyang. Preemptive evacuation ipatuman sa probinsya nga anaa sa signal number 2. Una nang nagkansila og klase sa tanang eskwelahan karong adlaw ug biyahe sa mga barko kagabi pa lang. Giandam na sab sa PDRRMO ang ilang mga gamit sa pang-rescue. Matod sa PDRRMO, magpahigayon sila og preemptive evacuation sa mga residente nga nagpuyo duol sa dagat ug sa sapa ingon man ang mga anaa sa landslide prone areas. Awhag nila sa mga residente mutuman sa mando sa kagamhanan. May authority si local government unit to implement forced evacuation because it's well provided for under the law, yung especially sa local government code na
yung kaayos, yung safety, the general welfare of the public is of course the primordial consideration of the government. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mitahan na si Albuera Mayor Kerwin Espinosa. Sa irantang dugang detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sas natakaroon diri sa National Bureau of Investigation NBI Sevro diin misurrender si Albuera Leyte Mayor Kerwin Espinosa human siya nalud sa warrant of arrest kauban ang duha niya ka magkauban nga silang Edimitra o Marcelo Adorco. Nahitabo matod pa ang kining kasong murder dito sa Baybay City sa Leyte apan gipahigan ang transfer venue sa kaso mao ning gibalhin karon diri sa Regional Trial Court sa Dakbayan sa Sugbo. Atol sa press briefer says, gipadayag nilang agent Maria Contesa Lastimoso o supervising agent Gregorio Algoso nga pasado alas 10 ganing buntag miabot si Espinosa diri sa NBI Sevro o ban iya mga abogado aron iproseso ang iyahang pag-surrender. Human maproseso, gidala siya sa mga operatiba sa NBI ngadto sa Regional Trial Court alang sa return warrant diin mausab kini ang issuing court sa iyang warrant of arrest. Gikan sa korte, gidala siya sa Cebu City Medical Center alang sa medical examination ug human masuta assess nga physically fit sila, diretso sila dala ngadto sa Cebu City Jail alang usab sa commitment order sa korte ngadto kanila. Walay piyansa ses nga gitugot ang korte sa kasong ilang giatubang. Atong pamation ang pamahayag usab sa supervising agent sa NBI Sevro nga si Gregorio Algoso. This morning they arrived together with their counsel. So the counsel made a request in which we sent to Manila for approval and it's granted. Then the case was assigned to me. And based on that, we secured a copy of the warrant and then we implemented it. Sas, wala na nato maabti pa diri sa NBI Sevro or dito sa korte ang tulo ka mga akusado considering dali sab kaayo ang pagproseso pagbalhin kanila kay high risk usab sila nga personality no aron sa makuha sa nato ang saktong detalye kalabot nini o ang ilahang pamahayag. Sas, balik sa imo. Dagang salamat, Alan Domingo. Gipasabot sa tagapag-asa nga mibalhin sa ubos ang truck nga gisubay sa bagyong Basyang samtang nagkaduol sa kayutaan sa Caraga Region. Samtang gipahimangnuan sa posibleng storm surge ang mga nagpuyo sa mga coastal areas sa Central Visayas. Siluan mayroon din sa report. Gikan sa tropical depression category kagahapon, kagabi mas nikusog ang bagyong Basyang ug nahimo na kining usa ka tropical storm. Mas nipaspas usab ang dagan sa bagyo nga anaa sa 25 kilometers per hour gikan sa 15 kilometers per hour kagahapon. So expected na mag-initial landfall siya karong gabi sa may somewhere in Surigao del Sur. And then after ana is iyahang mulabang siya sa may northern Mindanao. It will traverse northern Mindanao. And then muring emerge sa diha sa may Bohol Sea and possibly na ay second landfall sa may Negros Oriental tomorrow. Alas 11 kaganihang buntag, gipaubos na sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 2 ang Southern Cebu, Southern Bohol, Southern part sa Negros Oriental ug tibuok Siquijor. Kun ang mga dapit gipaubos na sa Signal No. 2, nagpasabot adunay 24 oras nga lead time. Una mabatyagan sa mga nahisgutang dapit ang epekto sa bagyong Basyang sama sa kusog nga hangin ug mga pag-uwan. Matod sa pag-asa, adunay gamayng kausaban sa track nga gisubay sa bagyong Basyang. Southward shift ang gisubay niini ug ubay-ubay na nga mga dapit sa Mindanao ang maapektuhan. Apan di gihapon ang ayang mokumpiyansa ang Central Visayas nunot sa daghang uwan nga masinati. Sa Cebu, moabot sa 50 ngadto sa 100 millimeters ang gidaghanon sa uwan nga masinati sulod sa 24 oras sugod karong gabii. Samtang sa Bohol, posibleng masinati ang 100 to 200 mm nga gidaghanon sa uwan. Posibly ma-maintain niya ang tropical storm strength once na siya sa close
close diri sa Central Visayas. But most ma-affected is majority sa Bohol and ang southern portion sa Cebu and ang Negros Island region, especially sa may Negros Oriental southern portion. Gawa sa mga pagwan, lakip sa risgo nga dala sa bagyong Basyang ang posibleng storm surge nga masinati sa Central Visayas. Karon pa lang ni pahimangno na ang pag-asa ngadto sa publiko ilabi na kadtong mga nanimuyo sa mga coastal barangays nga mas maayong muhikling na ngadto sa mas luwas nga dapit. Nunot sa masinating storm surge, posible karong kadlawon o baka ugma sa buntag. Matod sa pag-asa, moabot sa 1 to 2 meters ang gitas-on sa bawd. Within 48 hours, ang mga probinsya sa Cebu and Bohol, almost all the coastline coastal areas is posibilita makasinati og maximum of 2 meters nga maximum wave height. So possible ang coastal inundation or coastal flooding. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mga kapuso, makapaligon sa panglawas ang pagdunar og dugo, sangnit makatabang kini sa pag-regulate sa iron levels ug makaproduce usab og bag-ong blood cells. Gipasabot sa taga-Philippine Red Cross nga gawas ni ining mga benepisyo, daghang kinabuhi usab ang maluwas. Busa mga kapuso, mutambong kita sa Kapuso Bloodletting Day ug mang-adlaw Biyernes, February 6, 2026 sa Ayala Mall Central Block. Imbitaha usab ang inyong pamilya, higala o kauban sa trabaho aron magkahiusat ang tanan sa pagdunar og dugo. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gilamoy sa sunog ang siyam ka mga panimay sa Sitio Sagrada, Barangay Tejero, ning Dakbayan sa Subo. Miulbo ang sunog kagihang pasado alas 11 sa buntag, diin gingong nagsugod sa Pinoyanan sa usa ka cafe talyo. Tungod kay ginama sa light materials ang ubang mga panimay, kalit lang mitapon ang sunog sa tupad nga mga panimay. Wa pa sayri kung unsa ang sinugdanan sa sunog. Wala hinuoy natalang namatay sa mohitabo. Apan adunay duha ka mga tawo nga nangaangol. Nagbilin og 675,000 pesos nga danyos ang maong sunog nga padayong giimbestigahan sa kabomberuhan. Showstopper sa Panglao sa Bohol ang usa ka iro human makuha ang atensyon sa mga turista ug netizen sa lugar. Makita sa video nga nagpakitang gilas ang iro sa iyang pag-surf sa baybayon. Matud ni Yus Cooper Wipe, wa siya kaila sa tag-iya sa iro. Gikuhaan kini niya og video kay nalingaw siya nga nagtan-aw sa gipakitang surfing skills sa maong iro. Misamot ang kaaligre sa team building sa usa ka grupo dinhi sa Subo. Dihang nakuhaan og video ang usa ka tawo nga hapit mahulog sa gisakyang banana boat. Matud ni Yus Cooper Marky Balida nga taga Barangay Lorega, San Miguel, Cebu City nga milanat sa 30 segundo ang iyang pagkupot sa pisi samtang nag-andar ang banana boat. Wa niya gibuyan ang pisi kay nahadlok siya nga mabiyaan ug dili pod kahibaw mulangoy. Luwas hinuon siya nga nakabalik sa baybayon human sa 20 ka minuto nga banana boat ride. Nagmalampuson ang ikaduhang tuig nga pagpahigayon sa Pabuto Festival sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City. Naila ang Barangay Babag nga dapit himuanan sa mga firecrackers ug pyrotechnics dinhi sa Kabisayan. Aton sa kalihukan dinhi na sentro ang mga performances sa mga contingent nga misalmot sa ritual showdown. Giproklamar nga kampiyon ang contingent number 7 Purok Butterfly. Sila usab ang Best in Audio-Visual Presentation, Best in Costume ug Best in Choreography. First runner-up usab ang contingent number 2 Purok Shooting Star. Kinsa mausab ang nakakuha sa duha ka mga special awards, Best in Street Dancing ug Best in Musicality. Ug second runner-up ang contingent number 5 Purok Rambo and 5-star. Samtang napiling Festival Queen si Angelica Lakeisha Talingting sa contingent number 7 Purok Butterfly 2. Gihangop sa mayor sa Cebu City ug sa gobernadora sa Subo ang gimando sa DILG nga istriktong ipatuman ang balaod sa anti-epal. Ubos ni ini,
Gidili ang pagbutang sa naong sa mga opisyal sa mga proyekto nga gipunduhan sa kwarta sa kagamhanan. Mato ni Mayor Nestor Archival nga angayan ug haumlang nga ipatuman kini sanglit dili man angayan nga ipasundayag ang naong sa mga politiko sa mga proyekto nga dili sila ang naggasto. Ingon usab ni ini ang gipadayag ni Cebu Governor Pamela Baricuatro diin wa usab siya mohimo ni ini tungod kay dili man gayud angayan nga sakyan ang mga proyekto nga gigastuhan sa kwarta sa katawhan. Samtang gipasalig sa Mandawi City LGU nga mipatuman sila sa anti-EPAL policy sa DILG. Matod sa City Administrator, bisan wala pa napagawas ang direktiba, wa may makita nga dagway sa mayor sa mga proyekto. Gihimo niyang example ang Noche Buena Food Pack nga gipanghatag sa syudad ni atong Disyembre nga walay ngalan nga nakabutang. Sa paglusad sa libreng sakay program, ang ngan lang sa proyekto ug logo sa syudad ang nakabutang sa Modern G. Paano naman tayo na, di ba? Huwag mo kita sa iyang mga programa na nayang now, di ba? It's always the program itself. No? Sa bus, sa katong mga Noche Buena, wala may picture niya, wala may ngaanggali niya. So, as far as we know, compliant ang city na. Napay angay improve, buhato na to. Makadaot sa imahen sa nasud ug makamugna og daotang epekto sa ekonomiya ang impeachment batok sa presidente ug vice-presidente. Gihulagway kini ni Cebu Governor Pamela Baricuatro kinsa mipadayag sa iyang pagsupak sa maong lakang nga gilusad sa ubang mga grupo batok ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ug Vice-Presidente Sara Duterte. Mas maayo pa kuno, gamututok na lang sa mga dagkong isyu nga kapuslan sa kinabuhi sa katawhan kaysa paghimo og mga lakang nga siguradong makaapekto sa nasud. Nadakpan sa kapulisan ang usa ka giingong street level nga pusher sa Mandawi. Atol kini sa bypass operation sa barangay Subang Dako. Milampos ang surveillance batok sa 30 anyos nga suspect ug nagpositibo ang operasyon. Nakuhaan siya og mga pinakiting giingong shabu nga mobalor og 136,000 pesos. Wa pa makuhai siyang habig ang maong suspitsado. Gikatakdang mupagawas og executive order si Cebu City Mayor Nestor Archival isip pagpangandam ugaling moabot ang Nipah virus. Mupatawag pa hinuon si Mayor Archival og meeting sa mga health official aron matuki ang angayang pagabuhaton batok sa naasun balatian. Wala pa'y natala ang Cebu City Health nga kaso sa Nipah nga dinagagihan pa sa nasod sa India. Apan dili gustong mo kumpiyansa ang dakbayan. Bago magud ni, so kinahanglan ato ning pangandaman. Sa pagpanandam kinahanglan tag klaro nga datos para makahibaw ta kung say atong mahimo nga aksyon nga pagahimuon. Mga kapuso, makita ninyo kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pero usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, GMA Regional TV, ug i-click ang subscribe button. Alang sa labing init nga mga balita, gikan sa mga riyon, buot namong pasalamatan ang mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas. Apil na ang mga kapuso nato abroad. Tungod si GMA Regional TV, Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.